Onya mahigala to sang kuhaon ang dugang update sad sa kahimtang sa panahon gikan sa Pag-asa Mactan. Ato siguro i-check sa day ang Pag-asa no kay tungod ining sitwasyon nato karon mahigala mo man og kisdo man kalangitan onya kining super typhoon nga si Nando mahigala porbida. Ato ning klarohon usa mahigala onya unsa epekto di sa ato kay bisag kining super typhoon tuas sa may Luzon area. Pero kabantay ka sa ato kay medyo kuan gyud. Kisdom kayong kalangitan no. Mao nga ato ning hatagag pagtagad mahigala. Unya, atong ipadayon atong diskusyon ron taon. Kay katong report ni Pulauro nangawat man tog sapatos ni kantidad mahigalag 5,000 pesos na nga priso ang tulo. Tuas mambaling. Makaingon po ang mga tao ani nga kung mangawat gani ka ayaw nang barato ra kadang yung minilyon. O binilyon ba ka ha? Ato sa ni may galang tagag pagtagad ron taon. Pero dili pa ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Ato sang i-check mga kagalaan gumikan kay kinini ang atong mahibaw-an ron ang kahimtang sa panahon. Atong kumustahon may galain taon kini si Nando. Unya unsa man ka ni Nando? Unsa man ka epekto ini po din sa ato? Dasto niya karon atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Jumer Eclarino. Jumer, unsay latest karon sa kahimtang sa panahon? Yes, Attorney Rupil, good morning sa tanan o sa tanan tigtaminaw sa DYHP kinatong latest update nato sa Super Typhoon Nando. Padayon kining gimintanan ang kanyang gikusgon samtang nagpaduol or moving to Babuyan Island. So latest location na sa 245 kilometers silangan sa Calayan, Cagayan na ay maximum sustained winds na 205 kilometers per hour dool sa sentro. Ang pagkusok-kusok sa hangin mo abot kini sa 250 kilometers per hour. Nag-irog kini sa direksyon na kasadpan, amihan ng gasadpan sa gipaspaso na 20 kilometers per hour. Sa atong track ug intensity forecast, unyang alas 2 sa hapon, posible na sa coastal waters o kabaybayon diha sa may Babuyan Islands, Calayan, Cagayan, ug under gihapon kini sa super typhoon category. Tungod sa bagyong Nando, nakataas gihapon ang tropical cyclone wind signals number 5, 4, 3, 2 ug 1 sa mga lalawigan o lugar diha sa may Luzon, especially na sa northern Luzon area. Signal number 5 ang northern portion of Babuyan Islands. So kining lugar makasinati kini ng extreme threat to life and property because of the gikusgon o kusog na hangin dala sa bagyong Nando. O ang bagyong Nando maglandfall or magpaduol sa Babuyan Islands karong udto up to na sa early afternoon karong adlaw ug makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Padayon ta mag-monitor sa latest bulletin kining bagyong Nando unyang alas 11 sa buntag samtang habagat ang padayon naka-apekto sa Southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Tungod kini sa habagat atong weather conditions sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati kita ng panagsama panganuron ngayon na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mapag-uwan ug kini mga thunderstorms. Padayon ta mag-monitor sa mga gi-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories, lakit na ang color-coded na heavy rainfall warnings ug sa atong mga weather advisories. Kasarangan nito na sa kusog na hangin masinati sa Visayas ug nakadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron ug delikado kini ang mga gagmay kaayo na sasakyang pandagat. Ang gitas-on sa balod moabot sa 2.5 to 4.0 meters diri sa seaboard sa Visayas. Ang temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius. Haring adlaw mo salop alas 5:40 sa hapon, ang dagat mo taob alas 11:24 sa buntag. Philippine Standard Time alas 6:38 sa buntag gikan diri sa Mactan. Jumer, sa Visayas. Jumer. Yes, good morning. So kinini ang maong bagyo og dinhi sa ato sa Central Visayas og sa mga partes Pilipinas. Kumusta magkahaon sa magkay epekto ini in terms sa uwan-uwan nga ato masinati kay kasagaran man gud bisan pa di ta maigo sa bagyo, pero ang uwan maigo man gyud ta, Jumer. Correct, Atty. Ropil, no. Even though wala tayo direktang epekto sa bagyong Nando, ang indirect effect kini habagat o the southwest monsoon gibira ng bagyong Nando na naka-apekto nga akong gisultigan niya sa may Southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao na walay labot sa bagyong Nando. Pero ang volume sa tubig sa habagat sa Cebu, makasinati kita ng mga isolated patak-patak na mapag-uwan o kining light to moderate with occasional heavy rain. Ang significant karon kining paghuro sa hanging habagat diri sa Central Visayas na delikado ato mga gagmay kaayon sa sasakyang pandagat. But sa laing parte sa Kabisayaan, mas kusog na mga pag-uwan masinati diha sa may western part of Visayas due to habagat. Nganong kini si Nando nahimo man sang super typhoon unsa may mga factors ani, Jumer?
Unang-una is gawas pa kini sa atong Philippine Area of Responsibility is low pressure area na siya and padung na siya sa bagyo or gitawag nato na tropical depression until nagkaanam siya mag-intensify into super typhoon category. One of the reason of this because favorable atong kadagatan. So tanang mga factors para mahimong super typhoon is na-meet o na-meet ang criteria ni Bagyong Nando or favorable ang atong kadagatan diha sa may Pacific Ocean kaya nag-intensify kini into super typhoon category. Naamay nag-ung-ung na pod nga LPA, low pressure area nga naapa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Kining bagyong super typhoon nga sinando dili kani makatakod simba ko lang niining laing padung sud nga bagyo. Yes, Attorney Rapil, no, natin gimonitor ng lain na LPA outside the PER around 1,475 kilometers silangan bahin diya sa may northeastern part of Mindanao. So sa latest nato na analysis o assessment, medium chance kini ma-develop na bagyo within the next 24 hours. Base sa ating tropical cyclone threat potential, posible kini makasulod gihapon sa atong Philippine Area of Responsibility and from low chance o medium chance na kini ma-develop na bagyo. So posible kini ang musunod kay Bagyong Nando. In either way, do na bay uwan pod. Kumusta ang volume sa tubig nga inyong gimonitor karon o gamusod ning maong laing low pressure area? So kini is not yet ruled out na mag-intensify Attorney Rapil. So naapani sa kadagatan. So ibig pasabot, so if mahimo kining bagyo, so magdalagi hapon kining mga kusog ng pag-uwan. So sa atong latest track or assessment base sa TC threat is Luzon gihapon ang kanyang tinatahak. Nabatay gipang lantawan nga mo kinini ang kay by next month magod, di ba mo sugod na ang La Nina? Di ba ka posible nga madugangan pa ang ato mga bagyo nga maabot karon tuiga? Base sa atong historical record, Attorney Rapil, pag week La Nina, mas dagang ma-develop na bagyo ilabi na diri sa last quarter. So not yet ruled out na daghantang ma-experience na bagyo due to La Nina. And kini ato nakita no sa naka-La Nina alert na ang DOST Pag-asa. So that is 70% chance ma-develop ang La Nina in the next 2 months. So yan yung gisulti ko ganiha, one of the impacts or implications ng weak La Nina. So next month, October, 2 to 4 ang ato expected na tropical cyclones. So kining La Nina most likely mo igo mga October or November? Nakikita nato Attorney Rapil akong gisulti ganiha is 70% pa. 70% chance na from nag-issue tang La Nina watch last August is 55% in the next 6 months. Pero karon September 15 naka-issue tang La Nina alert, so nagkasaka na ang kanyang percentage to ma-develop na La Nina in the next 2 months. Short-lived kini Attorney Rapil, so nakita nato October, November, December up to January, February 2026 season ang La Nina, which is ang impacts kini more rainfalls and kining more TC ma-develop ilabi na sa last quarter and kini delikado po ang ato mga flash floods and landslide prone areas. So kuanta, mangandam na lang punta kay mo baha na po ni kini atong experience unya nga La Nina, Jumer. Correct, Attorney Rapil. So since last August is nag-issue na ang DOC Pag-asa ng La Nina Watch, so nanatay reference o gagamitin natin na paghahanda or prepare because the impacts of La Nina daghang ulan, so kining vulnerable na mga sa baha o landslides, so kini atong paghandaan and kini mga bagyo na ma-develop during La Nina and ilabi na ba sa last quarter and first quarter of the next year pababa na ang track ng mga bagyo na natay experience na nagalandfall kini sa Visayas or Mindanao area during the last quarter of the year. Sa atong forecast karon tuiga pila ka kabagyo ang musod sa Philippine Area of Responsibility considering nga maka-experience tag La Nina? So bago mahuman ang 2025 natay up to 13 7 to base sa atong latest na climate outlook September 7 to 13 pa nga to expected after mahuman ang 2025. So mo total ni pila ka bagyo tanan karon tuiga 2025? So if madayon kining gitawag nato na after napatay October na 2 to 4 and natay November na 2 or 3
in December is 1 or 2. So, posible mag-total siya ng 22 or 23. Okay, Jomel, salamat kay sa paghatag panahon na to sa DYHP o sa IFM. So, isa pa yan, Atty. Rafael, daghang salamat ug good morning sa atong tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jomel Eclarino atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan.